Mga barangay tanon sa Mandaue City, gideputize aron makadakop og mga obstruction og mga nanindas kadalanan. Ang report ni Nico Sereno. Unang gipaubos og seminar ang piniling mga tanod sa 27 ka mga barangay sa Mandaue. Taglima ka mga tanod matag barangay nga gi-orient sa taga-Traffic Enforcement Agency kun team ug Mandaue City Enforcement Unit o MASEO. Human sila mabansay, hatagan sila og citation ticket ug ID sa MASEO isip pa matuod nga na-deputize na sila sa buhatan. Mamahimo na silang makabadlong ug makapanakop og violators sa road clearing, sama sa mga sakyanan nga nagpark sa daan ug mga namaligya daplin sa kalsada. Makakuan siya hatag og nipon sa road and sidewalk clearing kanang mga illegal parking, illegal vendors. So naadiha maka kanang issue na sila. Ngano ni sir ko to before ani sir wala dili kayo murag respetuan? Dili sila respetuan. Ningon nga tanod ra mo. So mao nay nasakitan sa mga tanod bawa sila ngipon. Giklaro hinuon sa labaw sa team mga road clearing violations o nagsilbing obstruction sa daan ra ang isyuhan sa na-deputize nga tanod. Walay labot niini ang mga traffic violators nga taga-team o traffic office ang maka-issue. Ang importante kuno nga makatabang ang mga tanod bisan sa road clearing ug mangunay aron masigurong limpyo ang ilang barangay. Matod sa team, nagpadayon ang clearing operations pagsigurong hapsay ang kadalanan. Kuwangan man tagtaw niya 27 barangays niya plus doon na pay traffic, so di gid ta ka gitawag na to dili ta ka impose no sa mga barangays. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.